Out of 43,000 kapin nga nag-take og exam sa topic para mag-apply og South Korea, kay ang nakapasar lang karong tuiga 2024 is 9,860. So nito pong pod siya sa hourly rate diri sa South Korea, murag na match kay siya ba. So ang pasabot ang ani nga video is kato ang kuta mga karon ngayon ta dapat is 10,700 dapat ang papasok ang quota, so wala kaabot. So meaning by the next year na po na siya idugang na ang kasagaran mong mahitabuan na kay idugang ang katong wala makapasar, kay nga naman nakikuta naman to pag naaging tuig. So ang good news ani karon nga tuig katong mag-apply jud og South Korea ha, kanang pag-ready na lang jud mo daan, kay tan-awa ko na kanina lay ko agbase ang 43,000 kapin nga ni take sa exam, pila raman ka percentage ang ato ibutang, wala ray 1,000. So layo ra jud kaayo ang makakuha sa passing rate. Kung buot gani naon us-us sa gani ang passing rate kumpara sa mga previous nga passing rate, so ang aho at sumasagdis niyo daghan nag-comments, nag-PM, nag-comment sa mga content how to apply in South Korea nga unsaon pag kapasar sa topic exam or Korean language. More practice gajud guys, kanang kinahanglan jud ka og double effort, kay kanang uban gani ana gikan og South Korea dili pa gani kapasar, tinuod na. So good luck na lang sa mag-apply og South Korea, kay by the next year sa akong na-share gahapon nga video by Arirang News, mga local news man na diri sa South Korea, naa na pa lain nga quota ang by the next 2025 na pod, lahin at taas na pod, daghan na pod mga manufacturing sectors ang kinahanglan nga trabahante diri. Malay jud nimo usa ka sa mapilian nga o ni kapasar ba. So double effort, pray, ampo jud ka, manifesting to tinuod jud ang manifest, kay once na i-manifest jud nimo nga Lord makapasar ko ani kanang ani buhaton akong tanan ug unsa may dapat akong buhaton para makapasar ko ana man na. So good luck na lang guys. Mao to ang balita sa pagkakaron, but kanang i-update lang tamo kung unsa pay mga next nga balita diri sa South Korea, kay inani man ta, sharing is caring man. Break time lang namo magud karon sa among company, so ayon mo pag-expect og mga limpyo kog dagway ana limpyo mas sinuotan, kay actual jud nga video mangumpra mga niko diri maora mga gani kong gamiton, hindi ko maghilamos-hilamos, kaya mga tao diri dili marites, wala pakialam. Ay ginoon ko buhay Korea, winter pero grabe ka init ang adlaw, mura kag mabuang bugnaw ang imong lawas, init ang adlaw, mabuang na lang jud ang ginawa ning kalakiha maglibog sa kuan sa tao gusto.